Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021. Kapin usa ka tuig ang milabay sukad mibutho ang COVID-19 sa Pilipinas. Nagpasabot nga kapin usa ka tuig na usab gihagit ang atoang pagtuo. Pagtuo nga hingpit na kining mawagtang humanduna nay bakuna. Pagtuo diha sa atong gobyerno. Pagtuo nga kita makasugakod ning kinabuhi ug pagtuo diha sa Ginoo. Usa lamang si Maricar Emata, taga Panabo City, sa milyong katawo nga nahagit sa mga pagsulay karong pandemya. Nisulay nga manginabuhi abroad apan nahagit ang iyang pagtuo gumikan sa sunod-sunod nga di maayong balita sukad ang krisis sa panglawas. Ang nagto kog Dubai, partly kay na burnout ko sa pagtrabaho and sobraan na siguro kaayo ko kanang kumpiyansa sa sarili na I could find a job digtu agod, and pag agto na ko digtu mura bag napangitan ko sa panghitabo good kay pag agto na ko digto nagsugod dayon ang pandemic, nagtanggalan na yung mga trabaho, so hopeless ang akong feeling. Nangandoy nga makatrabaho og corporate job apan mag-usa ka tuig na tambay si Maricar sa Dubai, layo sa pamilya, layo sa iyang gigikanan og kusog. Here, the more nagdugay ang panahon, the more jud ko na worry kay Lord, asa man ko nimo padulmon ani oy, asa kaya ko nimo ibutang or basin gipabayaan ako niya kay tungod sa ako ang mga nag-question ko ana somehow kay layo ko sa akong pamilya, especially wala kay murag, although na akong ate dito sa Dubai, pero layo ako close kay ko sa akong papa, sa akong mama, so layo ba, wala kay job, wala kay career, wala kay mabuhat. So dito na time na test gyud ang ako ang trust kay Lord, ang ako ang pagtuo sa iyaha. Gani nahitawo ang usa sa iyang ginakahadlukan, ang pagkawala sa ilang haligi ng tahanan. Nagid tay mga unexpected challenges gani na mo abot na dili gid nimo matag na ang panahon is agad na that time na nagsugod ko na mag-build sa akong career, mao pa joy pagka wala sa akong papa. So wala ko kabaloon sa ako pagtimbang kay wala ka kung magsugod pa ba ka sa imong career, napa ba kay kanang sugdan, napa ba kay dapat patunayan sa imong kaugalingon kay because honestly I am doing my career, gina-build na ko akong career para sa akong parents na mahimo silang proud, and at the same time dili sila ma-worry sa ako in the future. Sumala ni Father Rocco Rebito sa Society of Mary, Marists, Fathers and Brothers, dunay mga nagapanghitabo sa atong kinabuhi nga nakaepekto sa atong pagtuo isip mga Kristiyano, maayo man kini o dili. Nakaimamat ko mga tao nga nangutana sa kuha nga nung nahitabo man ni why God let this happen, og hangtod kanu sa kaning pandemic sa atong kalibutan. And I do not play, and I did not play the role that I know everything, but in situation like this, ang akong unang buhaton, what I did sometimes panghupaw. When we sigh, manghupaw ta tungod wala ta kabalo unsay tubag sa atong mga pangutana. But after that, sa atong panghupaw, we bring that into our prayers, ang atong mga kahadlok, kabalaka sa atong kinabuhi, ang mga tao nga nanginahanglan sa atong mga pag-ampo, idalahon nato sa atong pag-ampo. Sa interview usab sa DXDC kang Angelica Ligid, RPME Cap 1 sa New Day Recovery Center, gipasabot ni ini nga ang pinakanahagit karong panahon na ang dunay ginatubang na mga hagit sa mental nga aspeto. So makita nimo basig na ay mga tao na karon panahonan naka-recover na unta, nagbalik sa ilang mga simptomas, sa ilang sakit, di ba? Pwede po niagig depression, ana ang uban katong mga walay sakit pero nagkasakit, depression, nagka-depression because basig daghan pug mga pagbag-o na nahitabo sa ilaha, such as mga nawalag trabaho, nawalan og kanang panginabuhi kana. So daghan kaayo pwedeng apekto psychologically ang kaning pandemya. Mura pud kog mga ati ko moingon kog I am very okay no kay actually I'm still healing right now. Napagihapon tong pain na gihatag sa dili gihatag gi pa-experience ako sa Ginoo para mas maghimo kong maligunon kay in the end mawala mo gyud na atong mga magpapa no in the future, pero
na may pain ko na ginadala. Pero dako gyapon kong nagpasalamat kay nakaya na ako mamata sa buntag na makatawag gihapon, ma-appreciate gihapon ako ang kinabuhi, ma-appreciate na ako ang mga tao na nasa akong palibot, and ang mga blessings na gihatag ni Lord sa ako karon kay overflowing sad. Pasalamat pud ko kay mas nahimong maligunon ang akong family, ang the way we care ug we love each other mas more than pa sa ako sa amo ang i-share during atong mga panahon na naa akong papa. The message is simple. Hang on. I am doing something for you and for the world. This is not the end of everything. It might be the beginning of pagtuo nga lawom, pagtuo nga nay hugot. We all need hugot sa atong kinabuhi, kinahanglan tag hugot sa atong pagkampo. And this pandemic even make us more aware of our relationship with God. And God can make twists and turns of what is happening in our lives. Sa atong sugilanon, kauban ng Ginoo bisan pa man sa sinugdanan, pag naay mga dili maayong pangitabo siyang katawhan, God cannot dare not to help and love His people back. Bisan pa man ang mga panghitabo tungod sa kagahi sa ulo sa mga tao. Sa panahon nga kita makapanghupaw na lang tungod wala ta masayod sa mga tubag sa atong pangutana, ayaw kalimot igsuon nga ato kining sabayan sa pagampo ingon man pagpasalamat gumikan sa panahon sa kalisdanan, dili kaya sa Ginoo nga dili tabangan o gugmahon ang katawhan bisan pa man ang panghitabo tungod sa kagahi sa ulo natong tanan. Alang sa DXDC Holy Week Special 2021, Radyoman Jason Amisola, Tatak Aramen! Pagtuo, aliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021.